Panibalo sa tanong pagkatalog, maulig update sa pag-audit diri sa atong lungsod. Maulig update ka guys sa ato ang diri live diri sa Matalong Pihok o sa Port of Matalong guys. Maulig kahintang sa atong lungsod. Iko live diri sa Matalong Pihok. Maulig kita guys sa kung sa'y kahintang sa ato ang may bayon diri sa Matalong Pihok o sa Pantalan. Hamong ikuan unsay update sa bagong audit diri sa lungsod sa Matalong. Welcome to my channel. Welcome to TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalong. Iko live diri sa Matalong Pihok. Di kalidad na serbisyo ang mahatag ko kanino Matalong. Kung sulihan guys, kung ikuan sa update. Maunig kahimtang guys sa ato ang kuan. Itong kahimtang sa ato ang Matalong Pihok o sa Port of Matalong. Maunig ihang kuan guys. Update sa ato ang sa bagyong audit. Di pa dyan kayo kusog pero magkuhan na nimo sa murag nagparamdam na si bagyong audit diri sa lungsod sa Matalong. Agatong na-adaplin sa baybayon o mga dagkong kahoy, palihog, mukuha na ta. Taon-taon kung asa nga area nga safety ang ato ang kinapoy. Okay, balik ko sa gatong na-adaplis dagat, daplin sa baybayon, daplin sa mga tubig, palihog kag kuha na lang ta sa area kung asay mas komportable or mahilayo tas kada utan. Okay, mao ni update sa Matalong. Mao ni ang pagparandam sa pag-audit diri sa atong lungsod. Okay, welcome to my channel, welcome to Ecom TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalong. Mao ni ang update sa bagyong audit diri sa lungsod. Okay, manghinaot ko nga walay mahitabo or maguba ng mga kuan mga bahay guys sa bagyong audit. Okay, palihog magkuan ta sa area kung asa ta safety ang atong kinabuhi. Okay, once again, thank you and God bless to all Matalom.